Nagkakusog ang tropical storm nga anaa sa Gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang bagyo kaganihang buntag sa gilayon nga 2,730 kilometers sa sidlakang bahin sa northeastern Mindanao. Paingon sa south-southwest ang paglihok niini sa gikusgon nga 10 kilometers per hour. Posibleng magkaduol na kini ug musud sa Philippine Area of Responsibility sa musunod nga semana. Ug kun madayon kini, tawgon kini og bagyong Kaloy. Ubos usab ang kahigayunan nga maglandfall o muigo sa bisan asang dapit sa nasod. Mamahimo hinuon nga adunay kausaban sa dagan sa bagyo, busa atangi ang mga update. Ridge sa high pressure area paghihapon ang nakaapekto karon sa northern ug central Luzon samtang easterlies usab sa ubang lugar sa nasod. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag apan dali lang nga pagbundak sa uwan sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang ubang mga lugar sa rehiyon.